Duha ka minero ang patay, samtang duha sab ang missing human natabunan dihang nagka-landslide sa mining area duol sa ilang gipuyang bunk house sa Pantukan, Davao de Oro. Ani report ni Argil Relator. Inabagan sa ilang flashlight, gisagubang sa mga residente ang kangitngit alang sa pagkalot sa bagang lapok dihang naglandslide sa mining area sa sitio Palo Purok Ecoland, Barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro, Martes sa gabi. Anaa sa 100 meters ang gitason sa slope, nagikanan sa natagak nga yuta. Sa maong hitabo, 4 ka minero ang natabunan, kinsa anaa sa ilang bunkhouse. Palisuray ang retrieval operation sa MDRMO, sanglit-kalit lang nga muulan. Busa muundang kuno sila ilabi pa nga dunay parte nga posible pa nga mudahili. Ilahang tunnel ibabaw sa ilang bunkhouse. So pag hulog sa yuta, so natabunan tong ilang portal, kaning isa mara portal guard po ni siya. Apil ang ilang mga bunkhouses. Pagkaugma sa buntag, na-recover ang patayng lawas ni Gilbert Ayop, 42 anyos. Alas 2:30 sa hapon, nakuha sab ang patayng lawas ni Crisanto Canupin, 47 anyos, 15 pulos sa Gamatis City sa Davao Oriental. Nagpadayon pa ang retrieval operation aron makuha ang patayng lawas sa duha pa ka minerong sila Henry Canupin ug alias Dodoy Elepe. Based sa report sa mga naapo didto, nanay mga signs nga nagasige na o move ang kuan. Na-advise na po ni sila nga mo kuan sa area, evacuate. Dihang nagsagunson ang ulan, nagpagula matud pa ang MDRMO ug mando nga temporaryong undangon ang mining operation sa lugar. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.